Gilunupan ang dakong bahin sa Mati City sa Davao Oriental kung asa kapin 20 ka magbanay ang gipabakwit. Apan bisan sa kusog nga ulan, graduation ceremony sa usa ka tulunghaan sa syudad gipadayon. Ani report ni Kent Abrigana. Wala na di uga pag naging basa. Bisan sa kusog nga ulan, nagpadayon gihapon ang pagpahigayon sa commencement exercise sa usa ka universidad sa Mati City sa Davao Oriental. Ang mga migraduar ug mga mitambong nagpayong na lang aron dili mabasa sa ulan. Giba ang dakong bahin sa Mati City Miyerkules sa hapon. Sa video nga kuha ni Joe Escauso, makita ang pagkaguro sa tubig baha sa kabalayan sa madang sa Barangay Sentral. Gani hapit na maabot sa atop ang tubig baha. Daw sa panasab ang usa ka kanto tungod sa kalapat sa nabaha nga lugar. Ang mga sakyanan naglisod na sab sa pagtabok sa dalan. Duna say mga na-stranded nga pasahero tungod sa baha. Sa Barangay Matiaw, misa kasab ang level sa tubig sa creek. Tungod niini, giabisuhan na ang mga residente nga nagpuyo dool sa maong creek nga mobakwit na. Dool siya sa exit sa duha ka creek, sir, sa Siboli o sa Kanimati Creek. So sila ang catch basin sa duha ka creek. May mga areas na wala pa yun siya totally nag-subside ang tubig, then nadugangan lang po siya kagahapon. Sumala sa CDRRMO, ang mga natigom nga debris sa kahoy sa mga creek ang hinungdan sa pagsaka sa level sa tubig sa sapa. Hinuon gisugdan na nila ang declogging sa mga creek. Labing naapektuhan sa baha ang Barangay Saints, Sentral ug Matiaw. Kung asa kapin 20 ka magbanay, ang gibakwit gikan sa Barangay Matiaw. Naki-coordinate kami sa mga barangay na mag-conduct of forced evacuation sa mga other affected areas, pero wala nag-evacuate ang mga tao. Instead, nagpabilin sila sa ilang balay, then ginasigurado nila ang ilang mga gamit. Kasamtangan nagpuyo sa Barangay Hall sa Matiaw ang mga evacuees kung asa doon gimuntaran nga mga tent. Gani, walay natala nga naangol atol sa baha. Sumala sa Pag-asa, habagat ang nagdala og mga pag-ulan sa Mindanao. Ako, si Kent Abrigana, para sa One Mindanao.